Nagpatawag og public hearing ang Mandawi City Hall kabahin sa gipapasar nga ordinansa mahitungod sa mga fire extinguishers nga ipa-require na sa mga balay paabangan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa public hearing, mitambong ang gikan sa lain-laing sektor ug gituki ang ilang sentimiento sa proposed ordinance. Ubos ni ini, i-require na ang mga balay paabangan nga magbutang og fire extinguisher. Giawhag sab ang katong wala marehistro sa syudad nga mukuha sa hustong papeles. Usa sa gipangutana ang probisyon sa ordinansa kun diin kada kwarto nga paabangan ang pabutangan gyud og fire extinguisher. Ang mga mitambong nakasabot sa katuyuan sa ordinansa. Apan daghan sab og pangutana, pananglit unsa nga klase sa extinguisher ang dawaton. Pasabot sa mga opisyales basta katong certified sa DTI. Okay lang fire extinguisher, okay lang. Pero kanang mga other requirements pa nga manguha pa ka mga hasol na. Buka to na tagpila libo ka pin ba yung fire extinguisher. That's it, sir. Sir, ang Bureau of Fire Service, amo yung isa sa mandate is saving life and property. So kung ato yung i-analyze on, nag-una yun na si life. Property, kung masunog sa property, so BF na lang na, anyway, mabalik. But ang life is irreplaceable yun na siya. So might as well, kung unsay pinaka-safe sa inyong building area or establishment, might comply na lang para na lang po sa safety sa life. Ang natuki sa public hearing, hayan i-input na sa unod sa draft ordinance. Pila naman ang cost sa extinguisher, pero kung madisgrasya magani, na sunog, dako pa. It's better to just spend for something that is preventive para makakuan, para makapugong ba sa posibleng dako nga danyos. Nico Sereno, Balitang Bisdak.